ang pulong sa Dios adlaw nga Huwebes sa 17, 2009. Ako ang Dios sa Israel nagsulti kanimo karon. Hapit na ang adlaw sa akong paghinlo niining nasura nga mao ang nasod sa Pilipinas. Kaya ang akong pulong nga naisulat sa balaang kasulatan nga aduna ako'y mga pinili nga kaliwat sa mga harianong saserdote nga mga hintil og nasod nga balaan og bulahan nga nasod sa mga hintil. Mao kining nasura sa hintil nga akong pagalimpyuhan nga wala nay mga Diyos nga magapabili ni ining nasura kay pagahinluan ko kining nasura nga mao ang Pilipinas sa pag-abot sa tukma nga panahon. Pagahinluan ko ang Pilipinas gikan sa ibabaw o sa ilalom sa yuta kay ako si Jehova ang makagagahom nga Dios ang magabuhat ni ining tanan ug walay makababag sa dihang ako nang pagabuhaton kining tanan kining tanang mga butang ug ang tanang mga butang nga akong gikasilagan akong pagadugmukon ko sa dako kong kapungot ug ang mga tawo nga dili akong mga katawhan ug wala mga lagad kanako silang tanan akong abugon sa gawas sa Pilipinas ug ang tanang dangan uban ang tanang mga demonyo akong abugon silang tanan paingon sa nasod sa Russia ug China nga mao ang Gog ug Magog. Dili kami ang nagbuot og ingon nga ang mga demonyo ug mga dangan abugon ngadto sa Russia ug China nga mao ang Gog ug Magog. Mao day nang Gog ug Magog. Russia ug China nagipadag sa Ginoo. Walay nagdikta ini nga asa man gikan ning kahibalo dili nagikan sa tao. Kaya dili na study sa sumala sa pagtuon sa kasulatan kung padayag sa Ginoo. Di direct diretso. Pinagi sa iyang audible voice nga gidikta nga gisuwat sa alagad nga away grado. Tanawa ba ng agi gado? Ano agi grado? Maraming mga spelling nga nagkamali-mali. Sabta na lang ninyo ang pagbasa ni. Sumo nang gingon sa Ginoo. Dili nagikan og kulto nga mga pundok. Kaya ang kulto wag tangon sa impit sa Ginoo. Ang atong nasod sa Pilipinas. Mata na lang daghan pa ni kayo nga mga yang dayag. Usara na siya sa kalibuan ka mga ibang kasulat ini sa record book kanya kung nabasa ato lang yung basa sabtan so hindi pa na lang ng Ginoo natong tanan. Salamat.